Yeah! Yeah! Uyan! Natandayan naman ako ay! Pataka naman ka ako mangganigay na. Nakatanday ko, wala ko ikuha. Nge! Gusto ako yung nakauna! Bahala ka eh. Uyan! Unsa man na! Uyan! Nakuha mo na! Kuha ka na. Kuha mo na. Uy! Tikasan na ni mo eh. Ako na ni Bay! Tikasan na yung Bert. Tikasan na ni mo eh. Grabe na si Berto ba? Tikasan kayo. Ako magay nakaunaan eh! Sige lang, mabalos na yung kunin mo. Sige! Dula ba ta? Sige, tara. Doon ako na imo ha. May pa na sila, bay. Lingaw pa kayo. Yeah! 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 Unsa ka na ilang gidulaan, bay. Lingaw kayo sila, oh. Muimpil siguro ko sa ilan, no? Para malingaw pug ko ba? Ay, tama. Muintir ko sa ila, ha? Unya, ako kupitan. Yeah! Hi! Oh! Unsa na inyong gidulaan, Berto ug Arky? Nindot lagi na. Kita man ka siguro kaglastiko, di man kakabuta! Nganong naman ka diri ha? Manguha ra ba ka ha? Dili man good ba? 2026 naman ron. Nagbago naman ko. Kananaw nga! Magbago! Di jud mo mo to, oh. Impil ko, bi. Kabidor na lang ka sa mua kay wala may kabidor. Bitaw! Sakto yun! Para naitig kuha ba? O sige, adto na ko, ha. Sige na, labay na. At! Labay daw! Labay na! Sige. Yeah! Yeah! Oh, Berto, natanday na. Wow na nako. Oh! Di ba, Ed? Aute ko! Natanday na ba no? Dati, nakachamba ra manggug ka. Bakikang! Kuha na bakikang! Sige, Bert. Siptihan pud nako ni Bay para naapugoy ako. Uy, Bagikang, humana na, Bagikang, kay magsugod na pud mi. Oh, humana. Sige na, itsa na mo. Yeah! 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 Ay, siptihan ako ni Bi. Kapit na mo ulan. Bakikang! Wala pa natanday bakikang! Wala pa man siguro may giitsa. Gamay pa man kayo ni, oh. Ala, Bert, dagan man kayo itong giit sa Bert, nanong gamay naman lang kayo na. Gani Aldo! Katingalahan kayo! Pero sige lang, Bert, pananaw ra siguro ito na itong nga gamay. Itsa na ta. Yeah! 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 Gi, itsa jud. Hurot jud na imong lastik kuron. Ala, doon naman lang niya kuha. Ako isa na lang! Ala, unya ang lastik ko, gamay lang gyapon kayo. Sige, itsa pa mo. Ala ay! Bantog ra ini gamay! Nangunga na si bakikang! Hoy, unsa man lang, anong gisuksok pa na nimo? Amo man na. Unsay gisuksok kun? Kane? Sapot man ni. Dagan kay naglastik ko nga gisuksok, Bert, oh. Bantog ra na nangawala ay! Gisuksok na niya! Atong kuhaon ay! Hoy, amin na mo lastik ko, iuli na. Ye? Dede ko! Ala, Bert, ito lastik ko, Bert, kitagan. Gay na mo katika! Kadili na to siya pampilon! Tanawa ni Ron! Wala tayo lastiko! Ikaw, magani ato, Bert, gipaimpili mo kay Kabi